Kinahanglan bagyod nga taas og edukasyon ang inyong mga gipili nga mga opisyal sa barangay, inyong kapitan, inyong mga konsihal o uban pang nga mga atong pilion labi na karong umaabot nga eleksyon sa sangguniang kabataan o sa mga opisyal nato sa barangay. Kinahanglan ba taas silang nahuman sa edukasyon? Ang tubag dili. Simpira kayo ang ipangayo sa balaod. Sumapa sa Section 39 sa Local Government Code of 1991 ang literacy requirement sa ato ang pilion nga mga opisyal sa barangay sama sa mga konsehal o kapitan. Importante lang kamao silang mobasa o kamao silang musuwat sa Pilipino o uban pang dialect. Kanara, able to read and write. So makamao lang mabasa, kamao mo suwat. Bisan pagwa ka eskwela o kindergarten, pwede na. Kanara, ingon ana rin ka simple ang literacy requirement sa ato ang mga piliunon nga mga barangay officials.